Good morning mga idol. Kumusta mga idol? Before ta mo balik sa Middle East, moadto sa kitag Lapu-Lapu City aron mohapit sa simbahan sa Birhen de la Regla. So kaon sa ta guys, before ta mosulod sa simbahan. So mao ni karon ang simbahan sa Birhen de la Regla sa Lapu-Lapu City. Pag-abot na ako diri Cebu mga idol, gikan sa Mindanao. Nianha din ko sa pier kay mo transfer na pug ko og sakay pa piribot to Lapu-Lapu City. Kay dili na ko mag-hire kay mahal ang bayad. So ako pong sulayan ang ferryboat kay dugay na kung wala ka sakay aning ferryboat. So mo experience pud ta no, dali ra ang biyahe. 25 minutes ra ang biyahe gikan sa Pier 3 to Lapu-Lapu City. So mo ni siya guys ang porma sa ferryboat. Kusog ni siya mudagan. So lawig na kita. Relax ba kay para tan-aw sa palibot. Kay dugay-dugay na jud kung wa kasakay ani. So andar na guys. Puwera bisita. Kusog guys, kusog mudagan. So mo na siya ang atbang ana guys. Kuan, Cordoba. Malabyan nato guys ang kuan Naval Station. Actually guys, maong mo visit gyud sa simbahan kay sige kog ampo diha katong napako nagtrabaho diri sa Cebu. Mga pangamuyo nato diha ko magampo kay matuman man gyud hatag man gyud ni Birhen de la Regla sa kuan. So sa pag-ampo nato sa atong Ginoo ipaagi nato niya. Kumo na siya Naval Station guys sa Lapu-Lapu City. Na diha ang mga dagkong barko sa Navy. Mga Navy. Yandot kay guys no. So para makatipid ka og pamasahe guys. Ayaw na pag land trip, pag piribot. Kay 35 ra ang pamasahe plus 2 ang terminal fee. Kung katong mga gustong maadtog Lapu-Lapu from Mindanao magbarko to Cebu din matog Lapu-Lapu sakay mog piribot. Doon na kayo 35 minutes ang travel. Dahil dito mo mudunggo sa luyo sa simbahan gyud sa Lapu-Lapu City sa Birhen de la Regla. Luyo ana mo ay ilang pier. Yan guys, so muna na siya. Makita na ninyo. Then ang tulay po sa Mactan Bridge. Makita po ninyo. So sulay mo o biyahe diri guys kung experience po mo ba para po nga kuan kani nga simbahan ampo mo diha mga moyo unsa pa inyong mga pasalamat diha mo pasalamat kay muhatag ini siya iyara yung ihatag inyong mga wish ninyo mga pasalamat ninyo yang kuanon. So before ko nag-abroad ni kuan ko guys nagampo ko diha. So guys mamahaw sa ta kay buntag sayo mo ko naabot ikas Mindanao mahaw ta tinula gid guys para mobalik atong enerhiya. Mamsa nga tinula guys namiya kayo ay ipares dayon sa mais nga rice alamiya. Mais na po guys. Sarap. Duha ka plato naman ang i-order nimo. Baywitik. Lami manggod. Sabaw ba? Nabas kang isda. Katulo kong laway nga nagdabing ko. So guys, mo ni siya ang
simbahan sa Birhen de la Regla sa Lapu-Lapu City. Naani siya sa syudad gyud, dapit sa merkado. Kung wala mo katultol, mangutana lang mo diha sa mga bindor sa merkado asa ang simbahan, itudlo ra na siya. Muna siya guys. Kung gusto mo relax, nagsipok inyong ulo, diha mo lingkod. Tanaw-tanaw lang, ampo, tanaw-tanaw na. Paggawas ng simbahan, mada niyong kuan, stress. Yan po ninyo nga. Kuan po, mawala inyong stress. So guys, sana may natutunan kayo sa video ko. Please like and subscribe and follow and share. Bye-bye. Salamat.